ino lang nimo. Basta malipayon mo nga naghatag, malipay po ng Diyos. Pero masulubon mo naghatag, nagsulubon. Kaya sama ka na wala mo tani adto dito kung ay bayad pa. Naghatag ta, nag-contribute ta og mga butang kung sa inaan nato aron ipambit nato sa uban. Okay mga igsoon, welcome sa Spirit Anong Gasa. Karong adlaw no, nanabod tayo pag-atuan ng lugar. Pagkagaya na pud ta. Mga espiritu magitagaan, pareha ng orasyon, ginaanan magitagaan sila katungot at panambay, magitagaan sila ng silot, iba na po niya. Ang uban gigamit ko maranamban, silot, yan ang alcohol sila pag-ayo. Kaya ilang itagaan o mga hiyas, gasag kip, bigamit magdilimayo. Nga nabalaka po sila, kasi kung mag-abot ng revolution, masilutan sila, uban sila, tapos makikilimutan. Nato as impyerno. Unang nga, ako sa suko na ko karon, kaya mo man magkatabang. Tabang mo na ko, kapag sa mga tao, kita niyo sa buhat, aron matawag kang matinabangon. Dili sa itong kaugalingon, kaya ang Diyos na may makatag na anak. Ayaw mo pag-ingon na kung ano na may ginagag, kung ano may kitabang, mag-unang-una pa mo kanting bayan. Kaya ang Diyos may makatag sa niyo. Tugay naman kami na doon. Kaya kung tawhanon ta karon, tawhanon ta, nagsigitag una-una o kalimutan mo. Wala man ta mong ipabiyak sa inyong mga kabalayan, sa inyong kaptangan, walang napabaligya inyong kaptangan, hindi pare sa una si mga apostoles, manang kasahin mo kapatan, kada maling-lingi pa magita, manangit pa, makagit pa sa ginang ikaabon ng asawa, marang sugot, ikaabon ko ng bana, marang sugot, yan, tagaan po sa mga kwarta, parang may gabiton, kaya dili man pareha sa una nga pwede magkakaw na. Kaya kung maglakaw po ta karon, yung samot na kadugay. Kaya sa una nga panahon, maglakaw na sila. Muna sa una ang mga lalaking babae sa una, dili gyud makasangyaw. Kung magkilangay kaning babae, ang mga lalaki sa una. Niya karon kay makasakay naman. Ang mga siya, dalang mga kapitan, si asa mo, buhay naman, kaya naman. Una nga, pagdawat ako sa espiritu, dili lang para sa akong sarili. Kung kwentahon, kuman ako sakripisyo, niya, di man mo biyaan daw ilong tapos, kung pakatag na sa kong kagalingon, patay na ako sa kalimutan. Kabalo mo na anak, hindi na ako makagamit akong kamot, kalimutan mo mga butang, kung may katumbas, labi na ni maghatag ko, kung maksit, kung perma, nalagda na, pwede na siya. Yung man akong kabalakaan, nga ang mga tao nga medyo magyamiid na to, kabaluman mo ang magyaga-yaga sa espiritu. Kaya kapag sa Elohim. Pero dili mo, wala ta mo gitugutan, anak. Wala mo ko gitugutan, anak. Ang Diyos naman. Kaya kanunay sa niingon, aduna na ko'y giandam kanina. Una nga nagasakripisyo ko, Ginoo, karon mataas-taasan pa ang kalibutan, mataas-taasan pa itong panginagoy sa kalibutan, ako ning kalutan o gabunuhan. Pinagi sa akong pagsakripisyo, tuyo ko na ko ang mga espiritu, ang mga tao, mga espiritu anon, yan, isulti na itong kamaturan, bana, mga asawa, takura ang bana, mga ginikanan, ayaw, palagot at pasok ang mga anak, o mga anak na uron, ginikanan, higugmaon na ako. Muna sa pinakapunto nga, ngayon si Kristo, baon niyo po sa kung higugma kamukha na ako, kamanan ninyo mga suko. Sa mga ayaw sa samahan, o tagaan mo magtatabang, o garon ani anak. Magtatabang kita, kaya ako muna ang sugo. Kamu na ang magtatabang. Manang idala ko kamo ron nakabandi ko. Pagabot sa panahon mo gamit sa atong tawhanon nga ang mga tao kung dili ko makaingon na to nangadto raman to dito na pabukat. Ngadto ta dito dili na pabukat sa tawhanon, dili ko ta mapabukat sa espiritu. Kung na yung mga tao nga magig-awa ninyo, magigibati,
kaon lang kung unsa siya okay ra duha o tulo ka pulong dyan ano kay kung muglakaw na po taon dili ta supahi sa mga parisyo magsigi-sigi og ingon mo ni simbahan nga tinupod magtatabangan ta mo tabang ko sa mga pastor kay na may pastor nga gipili sa Ginoo mutabang po ko sa mga pari kay na may mga pari nga pinili po sa Dios katong nakatuman sa subo sa Dios naas bala ang kasulatan ay dili tanan wala ta nakig nagbuhat og simbahan wala ta nakig away sa simbahan kay mo na siya ang iwag suba diin ta magatuon pero daghan ang simbahan karon ngayon ay iwag nagpalayo na hinon ang mga tao tungod silang pagtuo nga mao na makaliwas ang inyong giilan nga amahan una nga lahi ta dili ta makigdebate wala ta naglakaw dito nga makig-away kundi mag-iusa sa lawas ng espiritu mag-iusa sa mga tao ay magpandong man ko sa kalayo sa espiritu binunyagan naman mo binunyagan sa lain-lain ng mga pagtuo valid naman sa maniwang nagpubunyag bang gani si Kristo nagpubunyag siya niya mapakabot niya magdala sa gnigo mo na ni karon hait yun ang akong mga punong sulti kung naay may maingon na ito nga kuan pasayloan nyo sila yung sulti is kamatuoran na dili ayaw mong ingon nga dili para sa inyo ang atong paglalaw para sa kalibutan niya para sa atong kalawasan kay siya nakakita sa tanan bisig dili kita mangayo nakita kita ni kung sa atong pinumatan niya kinahanglan mas mayo gyud nga naay mga tao na magpainumdom nga naa na karon sa kagabion tama kay parang kung naanatas gabion padulong sa revolution makaamgo ta sa ugma napay kabutagon mo ang bagong yuta wala nga mataglakaw na to kinahanglan magdala ta kanunay sa akong gipadala kaninyo mao ang kugma ug ipakita sa atong pamatasan sa maayong pamatasan usa nakabalo naman to katong nakauban kaniadto na naman may mga tahas na naman may mga gibuhaton sa mga pagkaon na naman mo kanya katong naulahi asa lang kang bilog sa imong mga hiyas para kay dili kailangan naasahin sa mga pagkaon sa liturhiya mga pinagdikit po sa kuha para po sa pinansa tama mataglakaw nato dito ayaw di mo kaulaw pag-ampit pagpaila sa espiritu na naanak kay basi pagkatabang tagnapay masakitot ang matabangan nato niya ayaw po mo pag-ingon kung naapos na kinasing-kasing na dili niya gawan kaya wala po sila ibahandi ino lang ninyo basta malipayon mo nga naghatag malipay po ng Diyos pero masulubuan mo naghatag nagtubog kaya sama ka na wala mo tani ato dito kung ay bayad ba naghatag ta nag-contribute ta og mga butang kung sa inaan nato aron ipambit nato sa uban usa paglakaw na kamo ug dadaan ninyo ang kanina pamahal balaan natin gamitan sila lawas na ikan kanina doon kami sa kanya kami bitbitan ninyo ang ako manigyan pinag-ipag kung wala ka mo sama ka mo ni biya sa inyo kung sa iyo ka mo kabalangka kaya ang kabalangka mau ka makalungkot ka hindi naman paglipay kaya napili alam sa kalungkot kapag hinumlugi pa tayo nadagan ang paglinis mo nagatabang ka anak gibito sa inyong kalangka anak ikaw ang mga sa mga
Salamat. Ang kalingan. Ay. Si Kirat. Limang tas Kirat. Tara sa Randay. Sa magyapon sa driver. Minayan ni mo ha. O kisa pa isuod pag yun, isa-israhan po ninyo ha. Parang dilipod mingawon po. Dami niya, tapos tapsingan po. Atong tumang para sa pagsanyawan. Ipambit po. Kabala ka kung pinsa. Kaya nga naman, wala man na nakikita sa inyo. Nakita. Mas buta pa na kay ganinyo. Kaysa ka mo magpapunta-punta. Unya, si Dolores, kita kakaubanin mo. Wala na ka sa imong skills. Ang mga laki po, kabalo na po mo asa mo skills mo tabang dito. Kay si Dodong, si Rene Boy, mo giya sa atong-atuan. Tama ba, Dong? Ya, ikaw to, nanamay mga kasang makuha. Si Rene Boy, kahit siya sa isa katungatuan, kung si Dodong na sunod. Pero kinahalang mo ang ikita ko. Kaya ayaw mo po at ikita ko. Kaya ang tanan, kinahalang mo ang ikita ko. Kaya na spirit. Kaya kasi malaps na po tayo nagkabot sa panahon din. O niya, kung maingon ko, pwede mo magawanon, picture, pwede. Pero, remember, kung daghang mga tao na nakatanaw ninyo, base imoon nagdili mayo, ha? Ato na sila ito, kiyat-kiyat, na dito, kinalan po. Pakita po na ito na tinoon sa spirit. Kay si Mrs. Yaman ng Finance, ikaw dahil kabalumang ka, dikit ka ni Pamunggulo. Okay. Yang ang gamit ninyo, kamoy mag-provide. Boy, ang gamit na ko, boy. Ikaw, Ki, ang bag na ko, Ki. Hintay ka, ha? Ang pingagin na ninyo. Nya, ang mga lalaki, katong wala, ang gamit na to, kung unsa inyong gibit-bit dito, kinahanglan maupod ang bit-biton ini ulit. Parang walay mawala. Ha? Bit-biton na to, ang atong maayong batasan sa maayong batasan. Sa pamanasan. O niya, magkikonekta sa maayong kinaiya, kung ipakita na to. Sa itong maayong kinaiya, ang kinaiyahan ng itugan ka ng Diyos. Salamat. Go! Okay guys, pakagaya na po da. Nanapod tayo subscriber da no. Shout out kay Ma'am Rolita Yanis Antig. Mani atong atuan karon guys no. Pagkagayan. Ada yang sakyan guys no. Galak man niya. Gamay-gamay lang may karon na mga igsoon no kay Kuan. Sa baba na ni. Baka gipili lang niya ang kulo kung saya to'y gusto niya mabanon. Buran taon yang kuan no guys no girintahan kay palagi tayo kuan ni. Palagi tayo kagalingon nga kuan service. Pinamong lakaw guys, dili ni siya tawanon. Dili ni para sa mong kagalingon kundi dili para ni sa kalibutan. Kaya itong kalibutan karon guys, nagagulo na sama sa babae nga nagbati. Daghan na kay tag lugar nga giadto ano, ang purpose niya ko lang na makigimamat sa mga espiritu nga ipabantay sa amahan diri dinhi sa kinayahan. Atong pag-adtuan karon, atong subscriber ni si Ma'am Tita Yanis Antig. Og napay mga igagaw dito sa akong ikso no, pagto si Dodong Nadila na siya mga igagaw nga atong paghapitan niya. Inyo rin mabala niya guys. Okay? Update lang tamo niya guys ha. Salamat. Nakano guys. Naadrin ko ano mga dagko. Dagko kaon. Singo grabe na. Ha? Ube? Pwede na yung mga kauban. Biat. Oh. Sabi na ko kay kamboyo ring. Di mo baba ko sa ano ba?
Pati ka, patatan. Ay, kabak. Wala akong balay. Okay guys. Apa tadi deh guys no sa kon sa Carmen. Okay guys. Ako tadi diri sa Bagumbahan Bukidnon guys, mga alas 12:30. Diri may magkan mong gyapit ang igsoon sa mga panahon. Ang patudong kini. Mama, niluto sa tanong to, nagluto na. Mag-Bible may din eh. Balon mo eh. Oh, banpod siyang kol. Apoy tambalan siyang kol noli karon din. Sabi niluto din mo po. Army, Bapo kay ding mga lugar dito guys. Bugnaw kay ding lugar. Oo, tama eh. Nagdala siya. Yanan. Nagdala to pa nito. Oh, parking di para may makaagi ba? Okay, balik area dari kau. Bapo, bugnaw. Bugnaw kan dapat ya diri. Ang nato sa sige. Luto silang balay. Ay, anan. Nagluto gid siya. Oh, kaya ilang mga baboy diri. Sana diri barangay. Oh, barangay ni. Barangay di Dagumbaan Bukidnon. Diri pa mo kan mamalingki ba brato. Naman, kaya alas 12 nakapin. Pangaon na mo. Okay, mulakaw para ba mi? Sige. Sige na, ay laksa na ang pangalan no. Bimingaw siya sa Tagalapayan. Guys. Mga unsa mi guys, mga unsa to guys. Paniud to pa ni. Asa si Dili? Kisa. Ata si Dudong di ay. Update na mo niya guys. Salamat. Saging. Lagi